Ini ini sa Amerika mag-change gali ilang season, change po nila ilang mga decoration. So kay fall season man ilang ipakita ilang mga leaves nga nag-change ang color. Ang color nga nangalaya sa kabugnaw. Sa chart niya kung ikuha. Plastic lang siguro ni siya pero ilahang gitagan ng sign nga fall season. Manilay-lay color ang ilang leaves no kung malaya na ay golden yellow, na apoy red. So nice kayo. Tanang klaseng prutas manggawas kung tintugnaw. Nakadungog na mga ng kalabasa nga dako kaayo. Dili man na makita sa tua. Kita sa Pilipinas nga anak diri makita. Gitawag na siya og pumpkin. Perting dako kaayo Dako kaayo, bantay-bantay lang karong taon-taon mabungkag na siya, mahimong kalisa ni Cinderella. Dako kaayo. Dili ra ni makita, pero naa pa jud mas dako kaayo ani, gamay ra gani ni. Dili po do. Walang kalabasa, murag kamatis. Dagkong kamatis pero pulmang kalabasa. So inaani ni sila diri kanang musuroy ka ilang mga trees, ang mga kahoy mag-change nag color mga dahon. Inaani na dayon tungod sa kabugnaw, unique sad kaayo no. Mali gitawag og gourds. Tanom gini siya, tanom. Kani mga nani, kani tanom gina siya dayon ilahan ng dig-harvest nila, kwaon nila ng unod sa ilalom, kasulod ani kwaon nila ng unod. Dan nila din i-preserve mugahi ni siya Wala na din ay pang-decorate like pamitay sa putahan silang balay. So nice kaayo no. Ato ani panit na gisudan na. Okay. Yan ako taman. Tagaan lang tawag idea kung unsa ni sila mag-change silang season diri. Mga usab sila. Mao ni among church. Tanaw mo Amerikano. Ini sila kay kabalo mag-in-English. Ani ang church. Kita mo na guys, daghang kay flag. May flag yes Philippines. Urat ng unahan. Okay. Ito na ta. Okay. Bye-bye.